kumbaga. Gikan sa tawag ining dako akong diin usapan pa ay sakop sila niini pagkahuman. Nahurot naman tong daghan mo nang sila na lang ang nagilin. Buti pasabot physically, historically, theologically, and even biblically. Dapat connected sila na. Sakop sila sa iglesyang gitukod sa atong ang Ginoong Kristo aron maklaim nila nga sila usa ka gitawag og remnant church. Pero ang pangutana, may sakop pa sila sa iglesyang gitukod ni Kristo? No sir, no ma'am. Nga naman kay ang Seventh-day Adventist, even ang ilang history, admitido na buto lang ang Seventh-day Adventist ni abtong 1863. So mo di pasabot niya na, kining Seventh-day Adventist sikta yun eh. Sikta ni nga migawas sa usa ka piki nga sikta. Resulta po ni sa piki nga sikta nga nagnaong sayo, nagpalpak. Munang ning buto ning another na po gitawag og palpak. So dili niya tawag ining claim ang term nga remnant church. Dili sila salin. Actually, ang term magud nga remnant, buti pasabot niya na sila mo oy kana mitawng nahibilin. Salin ba kumbaga. Gikan sa tawag ining dako akong diin kung sa kon pa nahisakop sila niini pagkahuman. Nahurot naman tong daghan mo nang sila na lang ang nagilin. Buti pasabot physically, historically, theologically, and even biblically. Dapat connected sila na. Sakop sila sa iglesyang gitukod sa atong ang Ginoong Kristo aron maklaim nila nga sila usa ka gitawag og remnant church. Pero ang pangutana, may sakop pa sila sa iglesyang gitukod ni Kristo? No sir, no ma'am. Nga naman kay ang Seventh-day Adventist, even ang ilang history, admitido na buto lang ang Seventh-day Adventist ni abtong 1863. So mo di pasabot niya na kining Seventh-day Adventist sikta yun eh. Sikta ni nga migawas sa usa ka piki nga sikta. Resulta po ni sa piki nga sikta nga nagnaong sayo, nagpalpak. Munang ning buto ning another na po gitawag. Atong gipaminaw higala, atong gipaminaw mga Facebook ang reaksyon sa usa ka Katolisismo nga naghatag siya explanation mahitungod sa Seventh-day Adventist. Kaya ang Seventh-day Adventist nag-claim nga sila kuno ang remnant, no? Gi-explain na ang Seventh-day Adventist nga pastor nag-explain nga sila kuno ang remnant nga sakop kuno sa church kuno nga gitukod ni Kristo. Sila ang remnant. Motong gi-explain sa Catholic Faith Defender nga ang remnant kuno kadto kuno ning nawala nga simbahan gitukod ni Kristo nya sila ang nahibilin. So no nang gi-explain niya nga palpak kuno kay ang Seventh-day Adventist hingbuto kuno anang 1860 1835 manggid ang officially ana guys recognized ni William Miller. Pero wala nila ang kuna nga ang Seventh-day Adventist gikan sa Katoliko. Ya? Ang Seventh-day Adventist guys kung imong tan-awon gikan sila sa Katoliko. Kung imong i-trace up ang history sa Seventh-day Adventist, kay ang nanggawas nga grupo sa Katoliko, nagsugod ni sa 17th century. Paggawas sa pito ka kardinal sa 15th, 17th century, mao na to ang pag-usbong sa mga anak-anak sa Katolisismo. Ang sakit lang aning tawhana kay wa nila ang kuna nga ang Seventh-day Adventist anak sa ilahang relihiyon. Muna ang gitawag anak sa ilang relihiyon. So, ang tanan guys nga nanggawas sa Katoliko, ako nang makita nga based sa itong study, no, nga anak na sa Katoliko. So, ang nakamaot anining worker sa Katoliko nga nag-explain siya, wa niya ang kuna ang anak sa iyahang relihiyon nga Katolisismo. Ang Katolisismo nanganak og Seventh-day Adventist. Kanya ang Seventh-day Adventist karon maunay nagpasiatab nga kuno sila kuno ang remnant nga mga tumutuo sa Ginoo kuno. Mo nang gi-explain po niya nga dapat kuno mahimo siyang membro sa simbahan nga gitukod ni Kristo para ma-claim niya ang remnant. Guys, sa tinud-anay lang nangalibog sila kay bisan unsaon nato og explains guys, bisan unsaon nato tuon tanan nga sikta karon nga naa karon sa palibot di ka na sila sa Katoliko. Mabitaw nang ang Katoliko, isog kang moingon siya nga sila kuno ang tinuod nga simbahang gitukod ni Kristo. Kay ilang nakita nga ang tanan nga relihiyon, gikan sa ilang pundok. Gikan sa ilang pundok. So kita guys, Baptist, as a Baptist, wala tay appeal diha. Wala tay appeal diha sa claim ani mga tawana.
Mubaya na nga kung imong tan-aw ng Seventh-day Adventist, bisan og hinghawa sa Katoliko, pareha ra gyapon sila sa Katoliko nga di siguradong maluwas. O tanan nga relihiyon nga nanggawa sa Katolisismo, guys, dili gyud na siguro silang maluwas. Bisan Pentecostal, bisan Assembly of God, bisan Alliance, bisan Seventh-day Adventist, Jehovah Witness, tanan-tanan nga mga sekta nga nanggawas na naa na mga after sa Reformation, mao na guys ang relihiyon, mao na ang gikan sa Katolisismo. Pero by the way guys, ang Baptist, bisan og gi-appeal nila diha sa ilahang pato-pato nga doktrina, ang Baptist sa Biblia, klaro og tataw kaayo nga nag-trace up mahitungod ni Kristo, mahitungod ni John the Baptist, ug sa tanang mga apostoles nga membro sa simbahan gituko ni Kristo, ug kana guys, walay lain mao ang Baptist. Mao nga ang Baptist nagdualita sa sigurado nga kaluwasan nga ang tao buhi pa maluwas, ang tao buhi pa makabaton sa kaluwasan, dili inig kamatay. Pero unlike sa tanan nga siktang nga nanggawa sa Katoliko, pareha sila og view about sa kaluwasan nga dili sila sigurado. Unya ra inig kamatay, unya ra inig padayon, unya ra mulahutay, unya ra inig tigok. Muna ang ilahang mga view nga anak sa Katoliko, guys. Pero Baptist, dili ta anak sa Katoliko. Ang Baptist mao'y nag-inosarang simbahan nga nagpatuman sa kaluwasan nga pinaagi ni Kristo nga atong Ginoong manuluwas. Guys, ako lang gibutangan ninyo og aksyon, reaksyon para maklarify nato nga sila dili ang Katoliko mo angkon nga ang Seventh-day Adventist gikan sa ilaha. Pero ang tinuod na guys, gikan na sa Katoliko ang Seventh-day Adventist. Okay, salamat guys, maayong adlaw.